Sa first 100 days sa iyang pagdumala, nasabtan ni Mayor Lau Fortun nga ang tinuod nga kalambuan magsugod kung ang mga pamilya mobati og kaluwasan, kasiguruhan ug pag-amuma. Pinaagi ni ini iyang gibutang sa sentro sa iyang programa ang puy-anan ug pagpalambo sa komunidad. Kay para kang Mayor Lau, ang matag Butuanon angay nga dili lang adunay balay kundi usagyud kapuloy-anan nga matawag nga ila. Ang puy-anan o pagpalambo sa komunidad maoy kasing-kasing sa kalig-on sa dakbayan. Pinaagi sa City Human Housing and Development Department ang mga pamilya nga nagpuyo sa baybayon nga delikado ang kahimtang ilabi na sa barangay Lubukan, gibalhin ngadto sa mas luwas nga mga balay sa barangay Pagatpatan. Ako si Mary Joy Norino, nagpuyo ko sa Purok 12 Lumbukan nga ani karon sa Pagatpatan. Nagpasalamat pud ko ani nga project, ma'am, kay after 7 years nga nagpuyo ko didto na nahatagan akong chance nga kuan ko diri makabalay kog tarong nya maakuan na pud ang yuta. Ako si Len Perater gikan sa Purok 12 Lumbukan. Unya sa pagkakaroon nabalik sa mi diri sa Pagatpatan. Mapasalamaton jud kaayo mi kay daghan kay mi og nadawat gikan sa gobyerno. Kitabangan gyud mi nila kapag sugod pa lang paguba sa among balay, gitagaan mi nila og masakyan para paghakot sa among magagamit. Kani pod nga among gipuy-an, makapuyo na pod mi diri nga amo na gyud nga kaugalingon. Munang malipayon kay mi kay usami nga nakapribilehiyo ani nga programa sa gobyerno. So mapasalamaton jud mi kaayo. Ako si Wendy Lynn Chongson, lumulupyo sa Purok 12 Lumbukan, Butuan City. Magapasalamat ako kay Mayor Lawrence Fortun nga nako diri sa Pagatpatan na relocate kay dito sa kuan akong gihawaan lisod kaayo didto, ma'am, kanang dabi na parte sa magbagyo dungan ang taas sa tubig dayon bawod maabot gid dito sa amo manabalaka kay mi. Salamat sa City Housing nga gitabangan mi diri sa barangay Pagatpatan. Gitugod usab ang Butuan City Housing Board pinaagi sa Executive Order No. 28. Importante gud kaayo siya, no? And tungod kay nanay Mugiya, nanay sakto nga buduulan ang atong mga aigsuunan nga mga apektado, atong mga ISF, mga families is kanang nanagay assurance ug nanay dali maduulan nila gyud. Apil pod kami nga barangay. In behalf sa Barangay Council o constituent sa Barangay Fort Puyuhon, dako kayo ang pasalamat sa atong mayor sa siyudad sa Butuan, Mayor Attorney Lau Fortun, ug sa iyang mga kaubanan sa konseho. Tungod kay naingipon na gyud, gipangusga na gyud ang para sa atong mga sakop sa luminano sa atong mga gisakupan nga mga ISF. O gihatagan og gahom ang 5 ka homeowners associations pinaagi sa rehistrasyon ug pagplano. Ako si Jeprop Abrego Panaligan, Presidente sa Butuan City Resettlement Project 2 Homeowners Association Incorporated sa Barangay Doongan, Butuan City. Among mga dako kayo ang tabang sa CHDD alang kanamo sa pagparehistro sa DSUD. Gitabangan mi nila nga para ma-kompleto ang mga dokumento o moagi sa saktong proseso. Dako among pasalamat sa CHDD office sa Butuan City pinaagi sa pagpanguna sa atong halangdong Mayor Lawrence Fortun na din gihatagan og tsansa ang mga homeowners association na din ma-lig-on ang ilang homeowners association. Ang pagdevelop sa 50 ka andam nga mapuy-an nga lote, 4 ka approved subdivision plans, ug ang umaabot na Balangay Butuan Township Project nagpakita sa iyang panglantaw alang sa luwas, inklusibo ug lig-on nga mga komunidad. Ang township project sa lokal nga panggamahanan sa siyudad sa Butuan under sa City Housing and Homesite Development Department na conceptualize tungod sa panglantaw sa syudad nga matagaan ang mga housing beneficiaries ug nindot og decente nga relocation nga parehas og pasilidad
nga ana sa private na mga subdivisions. Dinhi sa township project, konkreto ug mas lapad na ang kalsada nga mo konekta sa mga community facilities sa relocation. Karong tuiga, gisugdan na og finalize ni Mayor Lau ang plano sa township project. Ug sa sunod nga tuig, masugdan na ang implementasyon niini. Ang paghatag og balay dili lang pasabot nga pagtukod og istruktura, kundili paghatag og luna sa paglaom, dungog ug oportunidad. Ilalom sa liderato ni Mayor Lau, padayon nga nagalihok ang Butuan aron mahimong usa ka syudad diin ang matag pamilya makapuyo nga luwas, makadamgo og dako, ug managhiusa sa pagtubo alang sa usa ka mas kusgan ug nagkahiusang komunidad.